Karong anam-anam nga nasinati ang taas nga temperatura nga mabati sa tawo o gitawag nga heat index sa managlaing lugar sa nasod. Nangandam na og heat prevention plan ang usa ka tunggaan sa General Santos City isip pamaagi aron batukan ang posibleng kainit sa panahon nga pwedeng makaapekto sa klase. Ani ang report. Gibati na og sobrang kainit sa panahon ang pipila ka mga estudyante sa Lagaw National High School sa Barangay Lagaw, General Santos City. Init karon kaysa atong last month kay Bale, since aga pa lang on the way ko sa school, grabe gid siya, perte gid siya kainit and grabe gid ka challenging ang ma-experience mo karon na sa students. Lalo na sa nga ni kainit nga panahon. Busa aron malikayan ang posibleng epekto sa sobra kainit sa panahon, nagmugna na og heat prevention plan ang maong tunghaan sama sa pagmuntar og mga orbit fan sa covered court nga gym. Gawas niini, nagdugang na sab og electric fan sa matag classroom, lakip na sab sa mga teacher lounge. Gipaniguro sab sa maong tunghaan nga dunay mga ilimnong tubig sa matag classroom alang sa hydration sa mga learner. Apan, kung ugaling mataas ang heat index o ang temperatura nga mabati sa tawo, posibleng magpatuman og asynchronous classes ang maong tunghaan sama sa pagpatuman og distance learning. Ito yung mainit talaga sa area since ang area natin nandito sa gitna ng city, walang masyadong puno sa palibot. Kung mataas ang heat index, magdi-decide ang school na sa bahay na lang muna ang student para maiwasan na mainitan sila dito sa school. Matud sa Pag-asa, usa matud pa sa nagpadugang sa mabating kainit sa Gensan ang humidity, bisan pa ubos pa sa karon ang heat index. Diri sa Gensan, ang atong heat index is naara sa mga around 30 hangtod 34 degrees Celsius. Ang kakuanan lang diri is usually kanang murag lain lang sa paminaw ang kainit tungod kay mutaas ang ato ang humidity, which is duol mong sa dagat. Apan sa tala sa Pag-asa, sukad adlawng Lunes, dili moubos sa 40 degrees Celsius ang heat index sa Cotabato City. Buot pasabot, kinahanglan og extreme caution batok sa kainit sa panahon. Sumala sa Pag-asa, kinahanglang magpandong sama sa paggamit og payong, dili magbulad sa init ug pirming mag-inom og tubig aron malikay sa heat stress. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.